Si Jesus mao si Santo Niño nga nidako na. Unya ang iyang gibuhat consistent gyud kaayo sa misyon sa iyang pagkabata nga manluluwas. Kay anak man gid siya sa Ginoo. Mao na nga dinhi sa atong ebanghelyo ang mga tao nagsigig og sunod-sunod niya kay naa man gud siya gahom nya nindot pod siya mutudlo. Pero doon na dinhi mga tao nga giyawaan unya nang hapa sad sila sa tiilan ni Hesus og ni proklamar pagyud, ikaw mao ang anak sa Dios. Pero ang response ni Kristo giingnan niyang mga yawa nga dili sila manugilon kung kinsa siya. Kay bao ba mo nganong gidid-an ni Kristo ang mga yawa nga dili manugilon bahin niya nga siya anak sa Dios? Tibaw mo? Unsay rason? Awa mo kay bawo? Wa sad bitaw gibutang diri. May tato gibutang on tato nga apan gipanghimangnuan pag-ayo ni Hesus ang mga yawa nga dili sila manugilon kung kinsa siya tungod kay, no? Nganong wala sa kagyud sumpay? Nganong wa man ka ni sumpay? O sa mo kibaw? Nawasan, parihatan, wata kibaw. Dili, sa ako lang una-una, di na kinahanglan sumpayan, di na sad angayan nga ang mga yawa manugilon kung kinsa si Jesus. Nga naman, yawa gud sila. Kanang yawa, opposite man na sa batasan sa Ginoo. Kung ang Ginoo mahigugmaon, ang yawa madinomtanon. Kung ang Ginoo kinabuhi, ang yawa kamatayon. Kung ang yawa o kung ang Ginoo mapaubsanon, ang yawa mapahitason. Biling niya mong tupad, inaasa man ka naliwat. Inaasa ka naliwat. There is unang pagbasay. Klaro kayo ang tao nga liwat sa yawa o liwat sa Ginoo. Si David, si Saul o si Jonathan. Si Jonathan anak ni Saul. Si Saul mao'y hari. Si David sulugoon, alagad ni Saul gani. Nagsugod siya pag-alagad katong pag-presentar niya nga siya'y makig-away ni Gulayat. Nangahadlok na sila si Saul o ang iyang mga sundao. Si David mo'y ni barog o iyang gibuntog si Gulayat. Sukad ato, gihimo na si David nga sundao ni Saul. Pero pag sulong nilag mga gubat, si David mas daghan siya mapatay kay kang Saul. Si Saul kuno makapatay lag linibo, pero si David tag 10,000. Unya gidayeg siya sa mga babae. Kanig yung mga babae, murag kamo ginakaingnon ato na. Ngano sa yung mga babae may gisgutan? Nyatiman ibaya nga si Saul, pagpili niya nga mahimo siyang hari, matod pa atong niaging mga pagbasa, siya mo'y kinagwapuhan sa tanang taga-Israel. Siya say kinatasan og height. So, murabag pride po to niya ba nga siya kinagwapuhan, siya kinatasan. Karon pagpili sad ni David nga hari katong gihilugan siya ni Samuel, di ba niingon sad nindot siyag mata, pula-pula siyag aping ug gwapo. Niya mas bata biya siya ni Saul, di siyempre ang mga babae adto gina mo ay David yon nga plus pag yon nga siya nakapatay ni Gulayat, daghan pag siya napatay didto ni daig ang mga babae nasilos si Hari Saul. Ngano man kay ang gigamit ni Hari Saul ang garbo, ang yawa mo iyang gisunod. Si David ang iyang gisunod ang Ginoo. Kay pag atubang niya ni Gulayat, ningon siya,
miatubang kanako dala ang imong bangkaw ug espada, ako ni atubang nimo dala ang akong Ginoo. Gilingi ay mong tupad. Inadili ka pagarbuhon. Inakanang imong colors buhok di na bungas garbo. Kanang imong kilay dili na bungas garbo. Kanang imong pamintal-pintal sa imong naong bunga nas garbo o bungas pagpaubos. Si Santo Niño, bata. Ang bata mapaubsanon kayo. Muna nga ni Ingos Kristo, kinahanglan mahisama gyud mo sa gagmayng bata. Pagpaubos. Magpaubos gyud. Ana. Kung mga lagad tas katilingban, sama ng usa ka hari o usa ka sundalo, unya ang atong dadon, ang garbo, mabungkag kita sa madugay o sa madali. Kinahanglan maliwat kita sa usa ka bata. Kanang bata, ang bata lang yun ba? Tanawa ra gud na sila. Kanang bata ba? Namo gidaghang bata din ni manimba kana madomingo. Ug imo ginang tugutan nga sila imo silang abuton. Unsay mahitabo? Magsige na silang tuyok-tuyok, siging dagan. May mo apil sa tong ubang bata, magkahiusa gina sila. Ang bata kay ngano man magdinawatay man gud na sila. Pero kani mga dagko, imo nang abuton, libak to the max kina liba. Kasagaran ba? Kasagaran. Mao na ato ng matngunan nga dili unta ta maggamit sa yawanon nga garbo ang Dios nung pagpaubos aron dili ta mga bungkag. Mao to si David giingnan sad ni Jonathan, si Jonathan in town kay nahigugma man gyud ni gamit man siya sa gugma og pagpaubos. Iyag yung giwarningan murag timbrihan niya si David nga likay usa kay akong papa perti mang silusa nimo, mura mag-iya na nung ginsakan ang kaming tanan na ipapatay ka. Muto nilikay si David. Pero si David wa gyud mogamit sa garbo. Pag abot nas panahon nga nakumbinser ni Jonathan ang iyang papa nga ayala naghilabtis David, oy nag-alagad man na nimo, gipatay ganitos Gulayat, lipay gani kay ka, kada natusong og gubat, mudaog ta tungod sa niya, lipay gani kay ka. Nganong imo naman hinunang patyon na purti man ang alagad nimo? Murag natauhan si Saul og ni hinulsol siya. Nibalik ra pog alagad si David. Nibalik ra alagad. Pagkanindot, no? Masinghagan mo pare dinhi. Mubalik ra mo alagad. Mga naong ninyo ambot lang. Kanang makasabaan kas pare ba nya, mubalik ra mo alagad. Oh my, kaya congratulations, pwede na mo mga matay. Ana day mo. Kanang masawayan kas pare kay wadyo ka mo palit og slot, mo palit ka. Nindot tadi ay. Congratulations. Ako lang i-report ninyo ang atong slot para sa pista senior ha kay nobina manggiron sagdila ning ubang slot o sa kanilang sang para pista senior. Atong pista senior nga slot nahalina na tag 4,255. 5,745 na lang ang nahibilin sigon sa atong target sa atong PSSPP. Pakpak, ramat. Inaot unta, sugod naman tag nobina, paspasan ni natog palit kay aron magamit na nato sa ato mga galastuhanan. Ubay tag galastuhanan. Ato lang nang gibana-abana nga mga 1 million ato magasto ani karong atong pista senior, pero way siguro mo sobra pa gid ni siya. Mo na palit lang gyud to the max, no? Salamat sa atong mga chapels, atong mga leaders, daghan ako na hibaw-an na nag-distribute na mo sa mga envelopes ngadto sa tanang pamilya nga sakop sa kapilya. Congratulations. Bahala lag pilay ilang ipanghog sigon sa ilang gugma ni Santo Niño og sa atong parokya. Basta maduo lang gid ninyo mga chapel leaders. Ingon ana ang taong mahigugmaon ug mapaubsanon dili mo give up bisan paghulgao na sa kamatayon sama ni David
wa mo give up. Ang usasad ka bata, di gina mo give up. Latuson as mama, kusion as mama, mo hilak na, pero ini kataod-taoran mo parahig ra po nagbalik. No? Awa mo kabantay? Anak ng bata, musunod lang yapon na, galuha ang mata, gagunit lang yapon na kamot, musunod. Anak. Pero kani mga dagko, kani, suway hapak, suway singhag, musunod pa ba na? Di na, garbo man. Anak. Sa ato rong mga government leaders, kinsa may gagamit og garbo, ang Marcos o ang Duterte o ang Pinklawan. Unay atong bantayan kay kanang nagamit og garbo sa ilang pagdumala sa nasod, liwat na ni Hari Saul, hadlo kay na sila na ay musikat. Kana bang naay musikat ba nga murag mo ilog sa ilang gahom. Mao na sila yung mga garbohon. Mao nang ilagin ang paningkamutan nga mawa na either patyon, i-impeach or prisohon. Basta lang yun mawa lang kay di sila gustong mailugan sa ilang gahom. Kinsa may naghimo ana? Duterte, Marcos Group o Pinklawan Group. Ano na, bahala mo diha. Di man takalikay, kay ato man ni silang mga leaders, kamusang niya din di man sad mo managan, di igo ra gitang mo pili nila. Pero atong pilion kadtong kamaong mualagad nga way pagprotektar sa iyang gitawag nato gahom. Ano bang kamaong manaog sa iyang trono kung moabot na ang panahon nga pakanaogon siya. Panahon anang eleksyon. Dili kay maningkamot nga di na gyud makakanaog sa gahom. Kanabang tao nga dili magsigig padato, kanabang leader unta nato ba nga dili magsigig padato siyang kaugalingon kung dili padatuon niya ang katawhan. Naaroy mga batan-on nga mga congressmen, kinsa na sila, si Catron, si Libeste, Barsaga, nindot kay silang mga prinsipyo. Pero karon sila nanoy gilotos, mura silang David ba against sa Saul. Mga batan-on mga 5 na sila kabuk, napay si Marcolita nga congressman yapon, anak ni Rodante Marcolita, kinsa pa tong uban, basta naay mga 5 kabuk batan-on nga kusog kay musulti ba dias kongreso against sa corruption, against aning ni ang mga pag manipulate aning mga power. Oy maoy gikasuhan karon, oy maoy gisigihan og agitaktak ra man gani tos Barsaga, gitaktak, gisuspenso. Maigsoon, klaro kayo nga ang gagunitron sa atong administrasyon, kanang na ang gahuma diha nga nagdakunuhay sa atong panggobyerno nga atong gipili og na-appointed, mga liwat-liwat yun kadaghanan ni Saul. Garbo. Naaroy report, sila si Senador Marcolita, gitawag nila minority report, kay ilamang nakita nga ang hearing sa flood control, wa naman ni kapaingnan, gasige na malag tuyok-tuyok, murabag nalilo ba, murag liluan, tuyok na lang, wa na kaabot nga tog asa padulngan, nya kay naputol man tong iyang member man sila sa committee sa anang hearing sa flood control, kanang Blue Ribbon Committee. Siya may former chairperson si Marcolita, naghimo sila ilang minority report. Ang ilang title, minority report. Sa ilang report, ang tanang witnesses nga ilang na hearing, nagpunting yun ang tanan nilang mga giistorya ngadto ni Saldico og ni Romualdez. Nya ila ding gibutang ag-aro ngadto sa babaw nya naay itom nya question mark. Ana. So ang tanang gisulti diri gapunting ni Saldico, ni Romualdez, nya gibutang ag-aros babaw, black ang kuan niya, question mark. Kay di man pwede
nga si Speaker Romualdez o si Saldico nga usa ka congressman nga naa sa Appropriation Committee head maoy nag-utok adtong trillions nga corruption labi na sa flood control. Di man gyud pwede kay do na pa man kunoy babaw kinsa man tong naas babaw. Mao na nga naukay na sa ron ang social media tungod aning minority report. Asa gyud kutob ang atong pagsusis kamatuoran kun wa tay Ginoo, kun wa si Kristo, wa si Santo Niño, ang kamatuoran dili gid nato mapalgan. Mao na nga niingon si Kristo sa mga yawa, ayaw mong panabi kinsa ko, kay si Kristo mao man ang kamatuoran. Kun ang mga yawanon mo'y magmatuod nga kini mo'y kamatuoran, wa gid nay kapuslanan, kaila ra sa nang usab-usabon ang kamatuoran. Kinsa ra may makasulti sa kamatuoran, ang taong mapaubsanon. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna siya, sugod karon. Ingna ba na sugod karon? Magsige na kog palit og slot. Kay ang kamatuoran nagtug-an nga ako parokyano dinhi o gusto ko nga akong palambuon ang akong parokya, dili ang akong kaugalingon. Nindutan ano? Galuya ang mga naong.